Usa ni ka hit and run incident adto ning Domingos kadlaw. Kining natikalbong mao ni ang Toyota Innova nga gipasangil ang paturagas lang dagan. Unang nabagaan ining Toyota Innova usa ka giparada nga Toyota Vios diya sa Barangay Banilan sa siyudad sa Mandawi. Duol is Maria Luisa subdivision nahitabo. Alas 12:53 sa kadlawon adtong Domingo. Ang biktima nadapa sa ospital pero namatay dito sa ospital. Giila siya nga si Kingston Ralph Cheng. Mulupyo sa Maria Luisa Subdivision, sitag iya anang The Mill Cafe sa Ayala. Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, sa ilang pagkikinabi sa mga witnesses, ini maong paghitabo. Kining Toyota Innova, gidrivean sa 21 anyos nga si Sean Andrew Pajarillo. Tanaw ha, ang suspect na nakapatay sa batan-o negosyante, 21 years old, kini si Cheng, murag 23 years old pa sa ni. Hilabi ang bata sa mga nahilabigit ini mo panghitabo. Pero wa ni sila magkaengkwentro. Si Cheng na igo lang itaw ng paturagas nga dagan sa Innova, Toyota Innova. Ang Toyota Innova unang nakaigo sa giparada nga Toyota Vios diya sa duol sa Juan Paseo. So kanang Juan Paseo, mo ni luna gikatawng napalit gani House Speaker Martin Romualdez, pipila pa na ka metro gikan sa gate sa Maria Luisa Subdivision. Ang Toyota Vios nga gibanggaan gipanag-iya ni Braille Algarves, 35 anyos. Pero wa mohunong. Imbis mo mga ipasaylo, tanaw no siya damage sa sakin, wa mohunong, ni paturagas gihapon siyang dangan. Gibiyaan niya ang naguba nga Toyota Vios, iyang nabanggaan si Cheng. Na diha in town sa diha sa daplin sa daan. Sa kakusugo kuno sa pagbangga, ang biktima na labay padung sa poste sa kuryente, dool sa restaurant. Wa gihapon siya mohunong. Bisag na nakaduhan siya kabangga. Nakabangga na siya tao. Padayon gihapon siya ni drive. Hangtod na wala siya kontrol ni tikalbong na ang iyang Toyota Innova human sa pipila ka metro na pagpaturagas niya dagan. Moto nga si Cheng gadali og sa ambulansya sa Cebu City Government padung sa pribado nga ospital. Gihulagway siya sa mga investigador in critical condition, pero pag-abot sa ospital wala siya kaagwanta siyang injuries. I-declare siya nga namatay tungod sa iyang grabe nga injuries sa pagkabangga niya. Sa diyang nabanggaan siya sa sakyanan. Si Pajarillo na angol sa tikalbong man niya sakyanan. Gidasab siya o pribado nga ospital. Dugang investigasyon sa kapulisan nagbutiyag na ang suspect way valido nga driver's license. Wasab siya kapresentar og official receipt o certificate of registration sa iyang sakyanan. So posible kolorum kining Toyota Innova, way lisensya kining driver nga si Pajarillo. Tungod ini si Pajarillo gipaubos og hospital arrest. Ug matod sa kapulisan, giandam na ipasaka batok niya ang mga kasong reckless imprudence resulting in homicide o damage to property. Na Martes na ron, wapay kaso nga napasaka. Manang, doon na karoy mga pagduda na maariglo gihapon kining kasuha. Kay kining gipasangilan nga nagpaturagas ug padagan siyang sakyanan, gipasangilan rin siya nga doon ay mga previous incidents. Pero naariglo lang. Mauni siya si Sean Andrew Pajarillo, 21 anyos. Ang iyang pamilya moitag iya sa SP Jewelers. Nangutana ko sa mga kailan na itong mga negosyante, kiniling SP shall prosper. Mauni siya, initial siya, shall prosper Jewelers. Gipasangilan ni si Sean Andrew Pajarillo na doon na mga previous incidents, pero naariglo lang ang mga biktima. Motong wag din siya mapasakay og kaso. Pero kini si Sean Andrew Pajarillo, visible kini sa social media. Usa man ni siya sa
maisip nga celebrity nga ni-endorse aning ilang pamilya, ining ilang negosyo nga SP Jeweler. In fact, grabe kayo na ilang social media presence. Unya nahibong ang mga netizens pagkahuman sa insidente deactivate or gihimong private ang ilang mga social media accounts. Dili na accessible. Ang accessible na lang ang ilang website. Gawa na maglakip sa litrato ni Sean Andrew Pajarillo. Sa pikas nga bahin, nagbangutan karon ang mga higala sa biktima na batan-on sa negosyante. Mao ni si Kingston Ralph Cheng, 23 anyos. Sigun sa iyang suod nga mga higala, doon na siya passion for baking. In fact, nikuha gid siya culinary courses dito sa Thailand aron pagpalambo siya katakos sa baking. Karon estudyante siya og international studies sa Monash University sa Melbourne sa Australia. Gawas ining iyang meal cafe na siya ginagduma diya sa Ayala, ang iyang pamilya mausay na nag-iya sa Baker Bob o sa Kate's Bakery Products Incorporated. So mahinaot makanggo gustisya si Kingston Ralph Cheng. Sa kadato silang pamilya, di tayo sila maariglo. Kung tinuod na nga notorious na ni ang batanong driver na kung gipasagilan na mga nakapatay niya. Ginaot, ang balaod mapatuman bisan sa labing dagko, labing adunahan o labing konektado ng mga tao.